Kita bitaw mga batan-on karon kusog kay ta musukol sa ginikanan. Masuko pa gid ta ug dili hatagan sa atong mga gusto. Ang mga ginikanan mao na gihimo natong sulugoon. Ni kita mga bata, kita man unta ang angay nilang suguon tungod sa kahitik sa panahon, high-tech na pud kay ta. Dalihok na to kung sa atong mahuna ang paliton mangayo din tag kwarta. Pero wala to unaw sa pagpanrabaho nag-antos taon sila. Gibuhat nila ang tanan para hatagan tagmayong kaugmaon. Mao nang ang mga ginikanan ato gyud silang respetuhon kay gibuhat nila ang tanan nga sa mayong kaugmaon kita mahatagan. Maong kung magkinaunsa ang panahon dili gyud nato unta sila kalimtan kay sukad sa gamay pa kang bata nga nagkamang pakahantod nga mga kalakaw na sila ang nagamuma. Nya karon nga dako na ka ug maayo nagtrabaho sayon-sayonon ra nimo sila. Wala ni muna nga og wala sila wala karon aning kalibutana. Maong ang uban batan-on karon nakalimot na og asa sila gikan. Tungod kay mayon ang ilang kahimtang, ang mga ginikanan nila ila na lang gipasagdan. Tungod kay mayon na ilang kahimtang, sila nagbisi-bisihan. Maong ilang mga ginikanan ila na lang gipasagdan. Basig nakalimot na ka og asa kagikan. Nagibuhat man ta nila ang tanan nga tagan kag mayong kahimtang. Ug karon nga sila nangagulang, imong gibaliwala na lang. Nga wala mauntay lain nilang makatabang. Ikaw ra gyud nga anak kay di man nimo pwede isalig sa uban. Kini ako tambag ra. Huna-huna mayo og kapila ug sakto ba ni akong giistorya kay kita tawo ra. Di ta angay magpaulipon sa kwarta kay ang kwarta mawala ra. Lahi ra sa gugma sa imong pamilya nga magpabilin hantod sa kahanturan.